Maayong hapon sa tanan nga timbaya nining atong programang Baranggayan. Nagapasalamat kita sa tanan nga paminaw sa atong programa diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga radyo. Sa pagkakaron kita naga-broadcast from the city of Bishkek, Kyrgyzstan, sa Central Asia. Gusto pasabot ni ana, wala kita diha sa atong announcers booth diha sa RPN DXDX Jinsan. Naa kita sa halayong nasod kining Kyrgyzstan. Halayo kini, while this is part of Asia. Ang silingan ni ani ang Russia, ang Kazakhstan. Unya dinhi sa ubos ang silingan ni ini nga nasod kining China. Sa pagkakaron, very freezing ang cold diha sa gawas nining atong apartment na kita naga-broadcast sa 9th floor niining 12-story building dinhi sa siyudad sa Bishkek, Kyrgyzstan. Kagahapon sa hapon hangtod sa gabi baga kayo ang snow dinhi, pero kaginang buntag misiga gamay ang adlaw ug sa pagkakaron halos nahanaw na ang snow, pero kung mogawas ka dito sa sulod, very freezing ang cold, no? Dinhi sa siyudad sa Bishkek, Kyrgyzstan. Tungod kay niining panahon mao ang ilang winter season, no? So aduna upat ka seasons dinhi sa Bishkek, Kyrgyzstan. Adunay summer, adunay winter, adunay spring and fall. So sa pagkakaron naa kita sa winter season nga kining musangko kini taman sa bulan sa Abril nining tuiga. Mao kini nga dugay-dugay kining atong experience sa kining katugnaw sa winter, og from time to time nagaulan ang snow. Unya ang kanang kadalanan pati ang mga atop sa mga buildings, pati ang mga automobiles dinhi mga sakyanan pareho kagahapon sa hapon hangtod kaginang buntag puno gayud og snow. So ang kining atong programa dili lamang simply nga makita kini o atong matan-aw sa daghan nga mga social media platform, pero mapaminaw usab kita sa radyo diha sa tibuok Socsargen area, og apil na ang pipila ka mga kasikbit nga probinsya og isla, no, diha sa General Santos City. Kay kining atong Sibya, this is being replayed sa atong programa diha sa istasyon sa RPN DXDX Jinsan, og kita mapaminawan sa mga radyo diha sa mga residente sa Socsargen Economic Corridor og sa mga kasikbit nga dapit niini. Gawas nga ang kining atong pagsibya mapaminaw sa tagsa-tagsa ka mga radyo diha sa Socsargen area, pwede usab kini nga tan-awon sa YouTube account, official nga YouTube account sa kanang RPN DXDX General Santos. Gina-broadcast live pud kini sa ilang Twitter account og sa FB account. At the same time,
ato usab kini nga gina-post sa atong personal nga FB account, no? Ang Ben Sumugoy FB account, ug nagdugang usab kita og laing platform aron nga matimbaya kining atong programa dinhi sa RPN DXDX General Santos. Naghimo kita sa atong personal nga YouTube account. Dili kaayo sophisticated ang paghimo niini, pero ginahangyo nako nga inyo usab kini paminawon sa atong YouTube sa personal YouTube account nga gihimo, atong gihimo sa miaging 3 ka adlaw pa lamang, ug gamay pa ang mga listeners niini. Atong gihimo kining atong YouTube account o pasundayag nato kining atong programa sa RPN DXDX pinaagi sa atong Ben Sumugoy nga YouTube account, aron nga ang katong dili makapaminaw pwede nila i-search sa YouTube ang Ben Sumugoy, ug didto makita ninyo ang daghan nga mga episodes niining atong programa dinhi sa RPN DXDX General Santos City. Busa ginatimbaya ako kamo. Mayong hapon kaninyong tanan gikan dinhi sa Bishkek, Kyrgyzstan sa Central Asia. Ang Kyrgyzstan sa giingon nako mao kini ang Switzerland sa Central Asia, tungod kay ang iyang infrastructure, ang mga tanom nga makita dinhi og ang uban pa nga mga physical and geographical attributes niining nasod nga Kyrgyzstan. Apil na ang iyang 4 seasons, no? Nga aduna kitay winter, summer, spring and fall. So sama usab ang kanang klima sa Switzerland. So magpadayon kita, adunay naay usa ka maingon nato nga mainit nga isyu nga nahitabo tungod sa nanahimong reaksyon sa China sa pag-congratulate ni President Bongbong Marcos sa pagdaog ni adtong anti-China president, head of that administrative region nga anti-China. So kay balo man kitang tanan nga ang Taiwan isip usa ka administrative region, wala kini ginatawag nga estado tungod sa One China policy. Kini ginatawag lamang nga usa ka administrative region, also although usa siya ka autonomous nga government, susama usab sa Hong Kong nga ginakonsidera dili isip usa ka estado kundi usa lamang ka administrative region apan independent from China. Gi-congratulate ni Bongbong Marcos ang katong nagdaog nga mga kandidato nga anti China, kay dili gyud gusto sa nasod nga Taiwan nga mamahimo silang ipahilahom o finally attach diya sa China. Under the One China policy, while wala nato ginakonsidera nga usa ka independent state ang Taiwan o usa lamang ka administrative region, pero ang pagpagahom niining usa ka lugar kining ginatawag nga Taiwan, independent sila og autonomous apan tungod sa One China policy nga ginapahiluna sa China. Dili gusto sa China nga pagatawgon kini nga usa ka nation state kining Taiwan. Apan gi-congratulate ni Bongbong Marcos, og ang naging reaksyon sa China mao ang gipatawag nila ang Filipino ambassador
sa China aron nga pangutan-on ngano nga gi-congratulate ni President Bongbong Marcos ang katong anti-China officials nga midaog sa kining eleksyon kung asa nagpili ang Taiwan sa ilang bag-o nga liderato. Gi-congratulate kini ni Bongbong Marcos, so gipatawag ang atong ambasador. Gani diya sa social media nagluwat og usa ka statement si Senator Risa Ontiveros nga una iyang naghimo siya og kritisismo kay ang nahitabo manggod ang statement ni Bongbong Marcos agig pag-congratulate sa kadaugan sa eleksyon ni adtong mga anti-China leadership diya sa Taiwan, lahi pod ang ginaistorya sa kining ginatawag nato nga Secretary of Department of Foreign Affairs. Gani nga ginahangyo sila ni Senator Risa Ontiveros nga they should issue a common statement. Dili nang lahi ang statement sa Secretary of Foreign Affairs og lahi pod ang statement ni President Bongbong Marcos nga dili kana angayan kay ang Department Secretary susama sa Secretary of Foreign Affairs alter ego sa presidente. And therefore, his statement should jibe with the statement of the president kay siya man ang refleksyon o ginatawag nga alter ego sa presidente. Ang kanang alter ego principle sa atong political law ang gusto lang ipasabot ni ana nga kung unsa tong statement sa department secretary o in this case sa Secretary of Foreign Affairs, maupod kana ang statement sa presidente nga murag susama nga pag maghimo og policy statement ang Department of Foreign Affairs, gusto ipasabot ni ana nga mauusab kana ang policy statement sa atong presidente kay siya alter ego sa presidente. Bisan pa ni ana paymangnuan, giwarningan ni Senator Risa Ontiveros ang China nga dili manghilabot kay wala siya'y katungod ang China nga modikta sa atong presidente o bisan pa nga kinsa nga mga Pilipino sa pagluwat sa iyang sa iyang mga pulong o sa iyang mga statement. Wala dili kita under sa China mao nga dapat dili manghilabot ang China kung unsa man ang mga pulong nga mogawas sa baba sa atong presidente o sa bisan kinsa man nga mga Pilipino dinhi sa nasod kay walay katungod ang China nga modikta kung unsa ang atong statement o kung unsa ang mga pinulungan nga gusto nato buhian dinhi sa atong nasod. Gani giingon usab ni Senator Risa Ontiveros nga ang kanang paabot sa congratulatory statement ni President Bongbong Marcos ngadto sa katong mga anti-China nga liderato sa Taiwan, baliwala kana kung itandi sa mga krimen, sa pagpangdaot sa environment, sa pagpangilog sa atong kadagatan og mga isla, og ang bully sa atong mga mangingisda og mga Coast Guard vessels diya sa West Philippine Sea nga dapat mao kato ang kondinahon tungod kay mas dako kato nga krimen, mas dako nga salaod kung itandi sa pagpaabot lamang ni President
Bongbong Marcos sa iyang congratulatory statement ngadto sa bag-ong liderato sa Taiwan nga mauynog taog kontra ni adtong mga pro-China candidates. So mao kana ang maisugon nga statement nga gibuhian ni Senator Risa Ontiveros kay nakita man nato nga consistently si Senator Risa Ontiveros lamang ang nagahimo og daghan nga mga lakang og dili lamang sa pulong sa pagkondena sa mga pangdaog-daog og pagpangilog sa China diha sa atong sa mga isla og ang pagpanguha nila sa mga kaisdaan og mga coral reefs og uban pa nga mga living organism diha sa West Philippine Sea. Si Senator Risa Ontiveros lamang ang adunay consistent nga baruganan against sa tanan nga mga binuang og mga um, pang-abuso sa China diha sa atong exclusive economic zone o sa atong territorial waters. So mao kana ang bagong balita karon og nagapasalamat kita kang Senator Risa Ontiveros nga timan-i usa sa nagpasiugda ni adtong atin ito Christmas convoy to Ayungin Siol kung asa na nahimo kining very popular og nga action dili lamang domestically dinhi sa atong nasod kundili internationally tungod kay ang katong civilian convoy usa ka civilian initiative nga ang usa ka purpose niini mao ang pag-assert sa atong territorial integrity and sovereignty diha sa West Philippine Sea. uh, Usa ka to ka produkto sa baruganan ni Senator Risa Ontiveros og dili lamang pinaagi sa pulong kundili nagahimo siya og aksyon aron nga kining maprotektahan ang atong interest, ang atong pagpanag-iya diha sa tanan nga mga living organisms og mga rekursos diha sa atong West Philippine Sea. Gani sa laing bahin gusto nato nga mapadayonon nga atong iduso nga i-appeal sa investigasyon sa House of Representatives kining transport modernization nga gihimo dinhi sa Jensan. Kay kining transport modernization diha sa Jensan naka inflict kini og usa ka act of operation and injustices sa uban nga mga transport organization nga nawagtang na tungod kay giilog niining Lagaw Transport Cooperative ang ilang mga ruta. Kay kiniadto manggod lahi-lahi kana nga mga ruta. Ang kanang sa Lagaw nga originally diha ang franchise niining Lagaw Transport Cooperative aduna po'y ruta nga at naka-franchise sa kanang Mabuhay Transport Cooperative. May naapod ruta nga naka-franchise sa usa ka transport organization diha sa Fatima og adunay mga ruta nga naka-franchise sa kanang Doña Soledad Transport Cooperative. Apan tungod sa pakigkonsabo sa Land Transportation and Franchising Board diha niining Lagaw Transport Cooperative nawagtang katong mga ruta kay ang LTFRB agig pagpakonsabo og pagsuporta
sa ginaplano nga monopolyo niining Lagaw Transport Cooperative, nagdumili sila sa renew sa mga franchise sa mga jeepney and multi-cab units diha sa maong ruta nga halimbawa sa Doña Soledad, sobra na almost 30 years nga aduna sila'y franchise diha. So wala mahimo ang mga ang mga multi-cab and jeepney operators nga nagabiyahe sa uban nga ruta kung asa sila adunay franchise. Tungod kay dili naman i-renew sa LTF sa mga officials sa LTFRB ang ilang franchise o gipugos sila nga mo pamiyembro ni anang Lagaw Transport Cooperative. So bangi kini sa prinsipyo sa kooperatiba kay ang usa ka prinsipyo sa kooperatiba mao ang voluntary membership. Pero mapugos sila kay dili lamang nga wala gina-renew ang ilang franchise kundili nagahimo og mga special operations. Kining mga opisyal sa kining Land Transportation and Franchising Board diya sa Jinsan aron nga madakop katong mga jeepney and multi-cab units nga kung asa gidumilian nila, kung asa ang kining mga opisyal sa LTFRB nagdumili nga i-renew ang ilang franchise kay gusto nila nga mag-appeal sila sa monopolyo niining Lagaw Transport Cooperative. Mao kana nga sa pagkakaroon usana lang ang transport cooperative sa mga multi-cab and jeepney operators diya sa Jensan. Ug ngano nga nagdesisyon sila nga ipailawom sa usa ka monopolyo ang transport industry sa Jensan. Kay kining Lagaw Transport Cooperative without consulting other franchised transportation groups sa mga multi-cab o jeepney operators and drivers, nag-loan sila og dako gikan sa usa ka private bank para ipangpalit sa ilang mga units kung asa ang kanang unit i-assign sa usa ka driver o usa ka operator og sila magbayad sa ilang loan sa bangko sa katong presyo sa unit nga ilang ginagunitan pinaagi sa transport cooperative. So aron nga makabayad kining kooperatiba sa iyang loan sa bangko, ang ilang gihimo mao ang ipuwersa ang pagpangilog sa tanan nga mga ruta nga naka-franchise na sa uban nga mga transport organization and cooperatives. Usa kini kadako nga inustisya kay wala sila gikonsulta, nangutang sila sa bangko aron nga makabayad sila sa ilang utang sa bangko, ilang giilog ang kining mga ruta nga naka-franchise na sa uban nga transport associations and cooperatives. Ug ngano man nga nakigkonsabo ang mga opisyal sa LTFRB sa pagmugna niining monopolyo sa usa ka gamitoy nga transport cooperative. Ang uhong-ihong tungod kay aron nga ma-facilitate ang pag-loan, ang paghulam sa dako nga kwarta sa gikan sa bangko og ma-facilitate ang pangpalit og mga transport unit, multi-cab units and kining mga jeepney units o kanang mga minibuses
may hungihong nakadawat og commission, dili lamang ang mga opisyal niining Lagaw Transport Cooperative kundili apil na ang mga opisyal sa Land Transportation ah, ah, Franchising Board diya sa Jensan. Mao kini nga tungod sa kining dako nga inustisya og klaro nga pagkonsabo sa usa ka transport organization ngadto sa LTFRB, dapat kini maimbestigahan. Kay ang atong nadunggan, mahal kaayo ang pagpalit nila sa ilang mga units, tungod lagi aron i-accommodate sumala pa ang mga commissions niining mga opisyal sa nianang transport cooperative ug sa mga opisyal sa LTFRB. Mao kana nga dapat i-appeal ang modernization sa Jensan diha sa congressional hearing, diha sa atong House of Representatives, kay ang purpose niya ng congressional hearing mao man ang i-expose ang acts of massive corruption nga naka-attach niya ng transport modernization. Kay murag gi-exploit, gi-take advantage sa pipila ka mga tao kining transport modernization aron nga makapangurakot sila ug makakwarta sila. So mauna ang kining dali lang mauna ang ngano nga dapat i-appeal sila sa maong congressional investigation diya sa House of Representatives. Ato sa murag na may gawas diri ang antivirus kana antivirus kuan ba naka-disrupt sa atong pagsibya. So isa kana nga makusganon nato nga ginaduso nga i-appeal sa pag-imbestiga ang kining modernization sa transport industry di sa Jensan. O ginahangyo nato si Congressman Tonton Atsaron aron nga mahatagan usab og hustisya katong mga grupo sa Transport Association susama sa Mabuhay, sa Doña Soledad Route, sa Kalumpang, Labangan ug Fatima ug Justisya dapat i-appeal sa pagsapwina sa maong congressional inquiry ang transport modernization diya sa General Santos City. Gani nagpagawas og usa ka news report kining cooperative din pinaagi kang Mr. Kang nga gipakuyanap nila o gipahambog nga kuno nagmalampuson ang modernization sa transport industry sa Jensan. Klaro nga katong news items gihimo nila kato aron i-preempt ang kining ang usa ka sitwasyon kung asa ma-appeal sila sa maong investigation. Ang usa ka investigation din kung kining may mga hungihong manggod nga tungod kay kining transport cooperative nagalisod sa bayad sa ilang utang sa bangko, may naay hungihong may usa ka yugto sa kanang dagan niining transport modernization sa Jensan nga na-subsidize kini sa local government o gihatagan og suporta aron nga makabayad siya sa bangko og ang atong nadunggan nga murag nagalisod gyapon sila sa pagbayad sa ilang utang og nadalahig tungod lagi kay gusto nila nga makakomisyon og dako, nangutang sila og dako nga amount sa bangko, unya gi-overprice nila ang mga
jeepney and minibus units aron nga kanang maka-commission sila og dako at the expense of multi-cab and jeepney operators nga ilang ilugan og rota nga naka-franchise na sa ila aron nga nga ma-establish nila ang ilang monopoly niining giingon nato nga usa ka mini nga kooperatiba. Kay ang prinsipyo manggod sa kooperatiba mao ang prinsipyo sa hustisya. Ang pag-democratize sa economic and political power o ang power to decide para sa atong katilingban ug sa organisasyon. Dili pwede nga ang usa ka kooperatiba himuon nga instrumento to inflict act of oppression and deprivation among other uh, drivers and operators association diha sa Gensan. Mao kana nga dapat kana imbestigahan. Ang may naay mga bag-ong maingon nato nga development diha sa politics sa General Santos City tungod kay sa pagkakaron na kuha na sa executive department diha sa General Santos City nga gipamunuan ni Mayor Lorely Pacquiao ang kining majority sa mga miyembro sa Sangguniang Panlunsod. So gusto tungod nahimo na silang majority tungod kay ang bag-ong miyembro sa Sangguniang Kabataan naa naman naka-align sa administrasyon ni Lorely Pacquiao. Apil na si Bobby Pacquiao nga mao karon ang kanang presidente sa Association of Punong Barangays, no? Og ang representante sa IP diya sa Sangguniang Panlunsod mi-align naman pod sa administrasyon ni Lorely Pacquiao og si Kagawad Lulu Casabuena nag-privilege speech na sa sanggunian nga mihawa na siya dito sa RCRI og nag-join na siya sa PCM og daghan sa rason nga no nga gihimo kana og taliabot na pod ang pag-join ni Kagawad Beth Bayroy Bagunok diha sa kanang murag mo balik siya diha sa kampo sa PCM nga gipamunuan ni Mayor Lorely Pacquiao. So kung atong ihapon ang miyembro nga naka-align sa Sangguniang Panlunsod nga naka-align karon sa executive department under Mayor Lorely Pacquiao mao ni sila si Kagawad Udyok Atsaron, si Kagawad Rikrik Atendido, si Kagawad John Lagari, unya si Kagawad Lulu Casabuena, unya si ang representante sa mga punong barangay si Bobby Pacquiao, ang representante sa Sangguniang Kabataan basta katong apelyido ani si Politico. So naa na si Kagawad Lulu Casabuena. So nanahimo na silang 8, majority na kung i-formalize na ni Kagawad Beth Bayroy ang paghawa sa RCRI o paingon sa People's Champ Movement kanang sa PCM nga partido sa mga Pacquiao mamahimo na silang 9. So usa na kadako nga mayoriya ang PCM diya sa Sangguniang Panlunsod og naga-expect kita nga ang katong giyera nga ato kanunay madunggan between the executive department headed by Mayor Lorely Pacquiao
og sa sangguniang panlunsod headed by Vice Mayor Lita Nunez mahunong na kato og ang fiscalization himuon na lamang agig pag-revive sa sistema sa atong demokrasya kung asa ang minority will be given sufficient time to articulate their sentiments and opinions on a particular uh, legislative measures and resolution nga moabot diha sa sangguniang panlunsod. Siyempre ang part sa kining ginatawag nato nga fiscalization of the sangguniang panlunsod as an independent body mao ang iyang pag-exercise og iyang oversight function kung asa pag-review kung ang mga ordinansa ba o mga balaod nga nakasangon sa kansang implementasyon nakasangon diya sa executive branch of the local government are actually being effectively, efficiently, and responsibly implemented by the executive department. So ang katong giingon nila nga murag act of sabotage sa mga programa ni Mayor Lorely Pacquiao kaniadto murag mawala na kana og malimit na lang ang fiscalization diya sa pagrespeto sa katungod sa minority nga mo sulti diya sa sangguniang panlunsod og malimit na lamang sa ilang partisipasyon diha sa mga legislative investigation in line with the oversight functions of legislative body. So actually kini sila magkauban man halimbawa si Vice Mayor Lita Nunez adunay usa ka panahon nga murag wala na siya gina-consider seriously as a viable political alternative diya sa Gensan, no? Dili na siya seryoso nga gina-konsidera sa katawan isip usa ka vital part of our mainstream politics in General Santos City. Pero ang iyang political life was actually revived by Senator Manny Pacquiao kung asa siya gikuha nga standard bearer sa diha nga midagan si Senator Manny si kanhing Senator Manny Pacquiao as ah, sa position sa kanang representative sa sangguniang didto sa atong House of Representatives. So naglagan sa isip congressman, gikuha niya si Lita Nunez isip kandidato sa pagkamayor unya may naa sila'y kumpleto nga slate. Og diha na-revive ang political viability ni Mayor ni Lita Nunez as a political alternative in Gensan. So mao kana nga sa pagkakaron na take over na fully sa PCM ang iyang alignment, ang iyang ginatawag nga influence dili lamang diya sa executive branch of government kay si Mayor Lorely Pacquiao mao man ang head of the executive department kundili apil na usab ang sangguniang panlunsod kung asa gigunhitan na ni Mayor Lorely Pacquiao ang mayoriya diya sa legislative body sa General Santos City. Karon ato na sa isgutan kining una nato isgutan ang charter change. Ang kining duha ka kingkoy nga mga former general nga nagluwat og usa ka statement withdrawing support from President Bongbong Marcos.
og ilang gisuggest nga pag Bongbong Marcos is ousted from his position or has decided to resign uh, his position as President of the Republic of the Philippines, ilang giduso nga mupuli mao si Sara Duterte. Nanahimo kini sila nga kingkoy dili lamang tungod sa ilang horrendous claim of influence sa atong body politics sa atong nasod, kundili pagkatapos sa ilang katong ilang katong videos calling for the signing of a statement uh, withdrawing from the Marcos government, pagkatapos sa ilang statement o ilang katong ilang exposition diha sa ilang podcast, gisundan dayon kini sa usa ka advertisement kung asa nagapamaligya sila niining sugar-free nga chocolate. So nahimo kini sila nga murag usa ka payaso, usa ka kingkoy nga gipahimutang nila ang ilang kaugalingon isip usa ka sa kanang kahimtang nga nanahimo silang katawanan. Dili lamang morunik ang ilang pagluwat ni anang statement of withdrawal from the Marcos government, kay kinsa man sila nga mag-withdraw sila from what? Kay dili man sila part sa chain of command. Gusto pasabot nga anybody can say nga dili nako kang Bongbong Marcos, pero unsa ang effect ni ana if you say that in public, no? So nanahimo silang katawanan, pero may naay panghuna-huna nga kinahanglan mag-andam pod, mag-amping si Bongbong Marcos. Kay base kining mga ginahimo nining mga kingkoy nga retired generals, usa ka na ka act of distraction nga aron nga i-focus sa administrasyon ang iyang atensyon sa ilang ginahimo nga kiningkoy o katawanan, apan adunay mga decent and professional ex-military generals nga seriously nagaplano sa tanan nga pamaagi aron nga palagputon si Bongbong Marcos sa iyang posisyon isip presidente sa atong nasod. Ug mao kana dapat ang bantayan ni President Bongbong Marcos. Base ang ginahimo kiniining mga kingkoy, mga payaso nga mga ex-generals, kwan lang na kanang para lang i-distract ang view, ang perspective sa Marcos government paingon sa ila aron dili makita ang sekreto nga mga formal nga pagplano sa uban nga mga professional nga mga ex-generals aron nga palagputon siya sa pwesto. Mao na nga dapat ginapahimangnuan nato si Bongbong Marcos nga mag-amping og dili magpa-distract niining mga kingkoy nga mga ex-generals. Ako gusto nako nga mag-amping si Bongbong Marcos, kay para sa ako it would be a national calamity kung ibalik na usab nato ang mga Duterte nga adunay complexities sa mga dinagko nga nga drug trade dinhi sa atong nasod, adunay complexities sa mga act of blunders sa COVID sa kining public funds, grabe nga pagpangurakot, tanan nga ahensya sa gobyerno sa panahon ni Duterte adunay issue sa mga dinagkong korupsyon. Unya ang pag-surrender, ang pagpadayon sa usa ka ginatawag nato nga policy of submission sa encroachment og
creeping invasion of China sa atong mga isla o kadagatan diya sa West Philippine Sea ug ang mga pagpatay ug ang panghasi sa mga political dissenter sa atong nasod. So dili nato kana tugutan. Wala kitay panahon pero dapat magbantayan nato no og ampingan nato kining ginahimo nga tsatsa. May mga daghan na nga mga pamaagi pinaagi sa People's Initiative unya may naay ah, nigawas pod nga ang amendment to the Constitution pinaagi sa Constitutional Convention kung asa ang pagdesisyon ani dapat through the joint session of Congress kung asa ang boto sa mga congressman susama lang pod sa boto sa usa ka senador nga ilang hikawan og gahom sa pag-decide ang Senado tungod kay mas daghan man ang miyembro sa House of Representative kung itandi sa miyembro sa Senado. So kining tanan na klaro nato nga dili ang halimbawa People's Initiative dili kana tinuod nga People's Initiative kay ang nagapaluyo ni ana maulang gyapon ang House of Representative. Gusto pasabot ang mga politiko lang gyapon ang nagapaluyo ni ana mao kana nga gihimo nila kining usa ka transactional special legislation aron i-amend ang constitution nganong kining ginatawag nato nga kini usa ka transactional special form of legislation tungod kay ang kining atong mga House of Representative nakipag-transact sa mga foreign powers either state kanang government foreign powers or kining mga foreign corporation and investment nga pinaagi sa lobby money nga ginahatag sa ila gusto nila i-amend ang constitution aron fully ibaligya ang atong nasod didto sa foreign powers og ibutang ang atong economic life og ang atong political life sa control of these foreign powers. May lobby money nga change hands, transfer from one hand to the other gikan sa mga kining mga way puangod nga mga senador, kining mga muron nga mga senador kay walay kaugalingong utok, kay mga tuta kini sa mga daghan nga kanang section sa the powers that be. Unya may naay lobby money nga naa nga naga-circulate sa mga kamot nining mga miyembro sa House of Representatives nga mao ang ilang gamiton sa pag inflict og act of bribery sa mga local officials from governors, city mayors, municipal mayors og mga punong barangays aron kini sila gamiton niining aron nga mamahimong magmalampuson ang ilang pag-amend o pag-usab sa atong constitution nga wala nila gi-implement. Naatay constitution nga wala gani nila gi-implement ang kanang mga reforma, mga provisions para sa social justice o para sa social reforms and social transformation aron nga mahimong inclusive og kining equitable ang development dinhi sa atong nasod gusto na nila i-amend ang konstitusyon nga wala pa gani nila ma-implement tungod kay kanang konstitusyon makaapekto sa ilang mga economic and political interest. Nag-ingon sila nga dapat na daw i-amend ang constitution tungod kay adunay popular clamor among the people. Wala. Dili ka na tinuod usa ka na kadako nga bakak kay bisan sa Jensan walay tawo nga nagaistorya parte sa
constitutional amendment or constitutional revision na nahimo lang namang kani nga nahisgutan tungod kay gipagawas kini nga ideya diha sa House of Representatives. So mao kana nga magmatngon kita, pugngan nato ang kining eventual nga pagbaligya sa atong nasod niining atong mga opisyal nga maoy beneficiaryo sa bilyon-bilyon dolyares nga mga lobby funds gikan sa mga estado nga langyaw, gikan sa mga korporasyon nga langyaw ug uban pa nga mga vested interest nga mga foreign vested interest nga gusto pahimuslan ang natural resources ug ang vulnerability nato isip nga mga Pilipino. So hangtod na lang kita dinhi, wala naman kitay oras. Nagapasalamat kita sa tanan nga unta ang atong gihisgutan nga mga topiko sama sa investigasyon sa modernization sa transport industry sa Gensan, sama sa kanang baruganan nato, agig pagprotekta sa atong West Philippine Sea ug ang pagprotekta nato sa kasamtangang gobyerno batok sa mga tanan nga mga pamaagi sa mga Duterte aron nga mobalik sa iyang gahom. Unya ang kining pagbaligya sa atong kining gitawag nato nga pagpahimutang sa kining commanding heights of our economy dito sa mga foreign vested interest groups ato kining kapugnan. Magsulti kita, gamiton nato ang social media, ang tanan nga opportunity nga mapagawas nato ang atong pagsupak niining usa ka dautan nga laraw batok sa atong nasod ug batok sa atong kaugmaon. Daghang salamat ug maayong hapon kaninyong tanan.